Ano may diri sa balay sa kung uyuan. Wala may karsada. Ano balay sa kong tatay. Mamali siyang karaan. Ano. Hi, Nang Miling! Agi me! Ay, Diyos ko, kapit na may motong kay lobe. Ah! May gani kay nasa kuwan. Hapit mo taga kay lobe ng Miling. Agi me! Nang Miling! Agi me! Ikaw ra isa dere? Ah? Ya, largo na me. Palitin sa tugpaan niya na. Sa'yo pa? Sa'yo pa? Okay ra kay?